Good morning, Kim Kim. Sa dokaan ubi ko Kim Kim na dyan para sa tabliza. Kaya. Hindi mag-ininit kaya natatati bugsok na itong dagat. Kaya huli na tayo sa palis. Bella, good morning Bella. Good morning, good morning, good morning Bella. Kaya na day. Maligo magkakay na kuman. Ha? Ang tabi ko. Ay, saan ang tabliya? Inja guys, manguli namin inja. Kauma klase ng mga bataan. Ay ilas Kim Kim, may nagka-8 pa ilang klase. Nakuya, kay ugma naman. Trino. Pabong lang na itong samsam. Manguli namin inja palis. Guys, pabong ng sam guys. Susumpot naman mo. Pabong na magsam. Kaya inja manguli ata. Palis. Si Kuya Kin kinug si Lolo. Lolo. At si Kuya Kin kinug si Lolo. Kaya ito manda ito na tugils. Ate. Tapos kuya darah sila dah, katri dah. Igo mas lang tulo, Yashi. Mingaw na kanila Yashi. Yan yung mga kauban. Ya, dan ay batang mingaw nila ang palis. O, hindi tayo uban. Mingawin ka nila? Ha? Uban na naman kagalis siya. Yali ko na ya. Magpa-out ka na bata. Magpa-outan sa ini kabot sa alis siya katag-asa nagbuhok. Nagpa-outan ng mga bataan ni. Huwag maklase na. Ha? Sibon na sa nila. Doon, tulog pa. Ngita na siyang kin-kin, guys. Ngita ng kin-kin. Amo ba din, nagkuan? Inam na gini ni, kero mo. Tapos lub na itong dagat na kuman. Nagano ko na siya, guys. Umi. Umi din, no? Ulit si tabliya. Umi na, ang tabliya. Hindi ko manguli na dyan palis. Tapos kimiat. Kimiat! Hindi ko na. Umuli na ba tayo dyan? Umuli ay. Muli na mo. Hindi ko na mo. Bugard. Labag na. Magkasama. Dari labag na. Dari Linda. Dari labag. Diyan na guys, tapos pa nagbagon. Tilawang ko nung kuya Adjo yung sila may isabaw. Tilawan mo. Ha? Di ba bagat? Ano? Pagkaya ang hilay. Kalawin mo makabihilay sa umang. Hindi sa umang makipatay. Hindi ko na kamunggal. Hindi na. Hindi man. Ngusok. Well, Puro yung... sama ka. Ano na mag-apil magtigbas mo ka mo? Ito, parang ngusok nito. Hindi naman nagdudugo lagi. Ano na? Ay, ito po ng umula. Kaya. Kanino na. Saray mo ya. Panis ang tugat. Yan na, luto na. Gigisa, isa. Isabawan. Huwag talaga nyo Guys, mahal. Hindi na talaga makapasok. Hani man.
Mahaw. Merag batang sa zona ligo na mahaw na. Pero mapapansin ng laka mo, kabisik ko ng amplifier. Mahaw. Hindi, sabihin ko to. Orang mo. Orang ko, oh. Ang kaso? May sabaw. Gawas man. Tumamalik ka. Nagsabaw. Buta na, patag ha. Gusto na ko, kasi pwede rin. Nakachard. Miyan. Okay. Ang sup-sup. Yung gahapon ako, anong tungang sinabaw. Sinlo man dete na ah. Ha? Sinlo. Kasi naman siya, nakatog naman. Ilan man mo isang kwan kay kana isang kwan ba? Timon Hindu ang nandito kay hindi siya kwan. Hindi siya tulad siya. Oy. Dara mo ni unod. Pwede na ta, di Marilo. Sa ham, na may magham. Bote. Di Marilo, pwede na ta mandikusyong nga. Magsigin na lang takto dito to. Way kuan, way puna. Gata ra jud kahagod. Siya pa niya po lang ibutas diret kaya wag daghan ako sa bagot ro. Napagam. Moya kuanon. Ya sinabaw inja gataan na pod. Kana very good. Daghan din ako. Diin. Bukan sa duro. Butol sa bugot ro. Higog lumon, higog lumon. Kuan, nagsabaw na. Sabaw. Minti. Ni ah. Ni. Ay, kumang may orange sa color. Kaan ka talo umang. Na guys, hinihiwaan karon tikoy sa maglutoon. Ito slam na sa itlog guys kani inja apritohon. So man hiwaan kay arong snack nila. Guman lagi snack ni pagkabuyon sila. Kay grabe man ning kuan na, arang man ni kahapdos ka so guys. Mura man ni pilit siguro ni mi. Pilit siguro ni guys kanang malagkit ba? Pilit. Hiwa na ko sa tikoy. Hi guys! Arang kapas, aming taghiwag tikoy di ah. Hi, good morning. Morning. Ang gapay labog. Maglutog nirinda ko ng screening. Sila lutuan. Nirinda. Yung kaman nila pangaanday pagkabuyon sila. Saban? Ay! Then na guys, sa naghiwa, ano nga lutoon ron. Wala sila matimo-timo. Bitaw hapdos man ni siya. Pulami ni siya guys. Pritohon ako nag-itlog ba? Itaslob dag itlog ko sa pritohon nung di mo dikit. Guys, magluto na ako sa tikoy. Ako nag-itlog pero di mo dikit. Butang na andari. Na, karon dis mo dikit dantos kaha. Pembutangan tatong mantika. Yan na. Hehe. Na guys. Niyo ko nagluto ingani ko sa amuhan sinila ganituan. Nara guys, brown na. Hehe. Ito na. Ito na. Napahilaw pa ni. A few moments later. Nangandam namin sa mga kagamitan kay manguli namin guys. Natataad. Masa sa ko karang alimuta. Wala si Papa. Wala pa si Papa. Magdaday mi datong kuan kanang ginhason. Itong na ay di ka na ba? Sa nga dani nakalimot ko. Si Jikin. Kung ginhason sang kuryong. Ato sang Ha? Shout out sa sawa ni ko Erne. Shout out ko na sa sama ko yung Ernie. Harap pangabughos na ka. Tuming guys. Harap pangabughos na ka blong. Mataba pa sa gingan. Grabe. Alright. Nala guys. Nagkubkub sila sa pagabril na sila show. Hizaan na sa pagabril. Ka-ready na skim-kim guys.
Ngawa, napos papa. Ito siya gizang gamayng badzi. Papas girl. Sabi ka nagkuhan sa kundar sa taguan. Muli na meron guys, sa taod. Salamat ka adyon mas ate. Salamat sa ilang pagpalaag ng mga dari. Lingaw ka adyon may dari guys. Kay na may dagat, si kaligo, pawas panuhot. Bahalang muro nag-agta, basta kay nalingaw. Salamat ka adyon. Kay Monica, Ems, Amy, salamat ka adyon. Dami da guys, di ah. Saringan pa, bagungon. Bagungon. Damig bagungon. Papaya manggi. Ang pangidadaan silas. Nanay Lita. Okay, na imong bagkin ko ari. Kasama ko sa ko na rin sanina. Imo rin. Ito na mi guys. Muli na mi. Nay maghilak da ni Ron. Yasi. Wala ka na kalaro kayo uwi na kami. Luwi laman, talikod. Talikod din tao siya. Luha-luha. Luha-luha ang mata mga kuan. Uwan. Nagluha-luha ang mata ng Yasi na. Mga uwan. Bitaw ka sa mama bikaw. Bye-bye, be. Yashi. Yashi. Ay. Wala di man mo tanaw. Luwi laman. Uwi na kami. Karaya sa tama na rin hagda na si Jagay sa mga iyamba kay naman ay nag-school sa hagna. Isang maigsoon. Bye-bye, be. Yashi. Yashi. Bye-bye. Luwi laman. Kita na sa imong ate Marilu mo ato na ta. Kasi baba ko. Tuto ka. Natay mo ato nami. Sila sa ate ka mandiha to man sila sagna. Dahil lagi lakaw. Tiaw. Gaos papas kandi. Kuy Gail. Nami guys. Isa may gas bagongon ikaw Loy. Ready na ka? Ready na. Tata. Bubuhay niya ha. Buhin na na. Ganyan naman, tantang kuhan dari. Butang-butang baru. Unsa mo na? Kambis mo ka ni... Haras tungod. Mato na mi guys. Bye-bye. Ha, tana. Hindi na mi. Hari na mi ya. Te, ito na mi. Naway. Oh, naiyan ta sa luha na pamahid sa isang mata. Tora tuskuan. Katrilo uy. Uban na ito te. Ato na mi te. Bye. Dapat nang iro lang ko na. Bye-bye Ken. Bye-bye Ken. Laga laman datos kuan Ken. Si Yashi. Bye-bye. Kaapon. Sunod na pohon. Laag rami dari pohon. Sige anak, sasakyan ma. Di matumpiwan. Na guys. Di sikyan. Ha? Di sikyan. Huli na mi guys. Ay klase na ang mga kuya sugma. Luwi laman to ilang kaduwa. Si Dan alam ang kasalat to. Kung uli naman may tanan. Kaya. Mingawa na mas dagat dari. Lami mong dari kaliguan guys. Hindo ka diba. Naras likod. Malag di sa kaligo. Sila sa ate kay Thomas sila gagna. Hala mo tata lamang kung nas ate. Ha? Na. Si kinuha na sila mga panit, nga item na kuno sila. Paluma mo pangaligo. Mangga. Item ka sad. Asa mangga? Mangga to. Di uy. Pa. Ay, kay ni still na. Ha? Dahil nilabay karon? Namura. Kaya nga para pringkin. Kilong. Bye-bye pa der. Bye-bye. Sabado na ito magkita. Sabado na naman maglabing-labing. Ha? Ngawa niya ka pa. Uy, wait tindahan na po. Wait tindahan kay Lunis Ron. Ata na may series guys. Katong palitan ko huli mo katong mula katong Koton kinde. oh Awa na ron, wa aroy balik sa kay Lunis. Sang namig series, sayang na naman nilabay. May kaabot. oban. Nay series laghan. Ta sakay na. Pa, bita sa pa. So. Paina pa. Ina sa
Nanami guys. Asa man mo dapit ya? Nakras man mo. Ah. Sipag yan, sipag. Saka namin guys. Nagalit siya ang driver sa Sinex. Ano? Babay ni Papa? Ha? Bawa na. Aw. Para mga kabataan. Oh, agamang bating gamay. Yeah. Patong si Kim Kim. Si Loy yung ambak na ni. Naramay sa sagna. Ambak na si Loy na sagna guys. Ito na si Loy guys. Bye-bye Loy. Amping. Tarag eskwela ha. Bye-bye. Sana? Sana ka yung Loy? Sana? Bye-bye. Desa ka. Sana Loy. Pangmingaw sa ilang mga amigo. Mag-isa si Yashi. Naghilak-hilak pag uli yung taon. Kapag isa to na, tapok na. Tagahag na naman to sagna ng eskwela. Abot na Miss Bye guys. Salamat kadyo. Salamat sa Ginoo nakaabot mi dari nga safety. Thank you Lord. Nihapon mi dia. Matsikiting nihapon na. Salamat kadyo kay safety among pagbiyahe guys. Kaabot mi daring okay kadyo. Salamat kadyo ni Amy ug ni Ate Monica sa ilang pagpalaag na madidto. Nalingaw mi, nalingaw ang mga kabataan Kuya Gail. Salamat ka, Jote. Salamat, Pad Ems. Kay, nabuong migligog dagat. Balag na nga dagtem, basta kay, nangawag panuhot. Itaw. Ano guys. Dana Miss Bye. Salamat ka, Jo, sa pagpalaag. God bless.